Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa itong mga salarman na kita pagsaulog, nining ikanapulog 7 nga Domingo sulod sa tuig. Nagakupisalag ko sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat. Sa wala pagbuhat, si kinahanglang buhaton kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsuon, aring akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios, nga magagagahom sa nga tanan pasayloon sa atong mga sala, daron ta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy ikami, ikaw nagaling sa tuo sa Amahan. Dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, ihahal sa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita.
O Diyos among amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak nga buhig, hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa basahon sa Henesis. Miingon kang Abraham ang Ginoo. Hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana. Laglagon mo ba gayud ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit, adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an ka tawo? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana buhaton. Kay kun mo buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kun makakaplag ako kalim-an ka tawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan og 5 ka tawo nga walay sala didto, inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag. Dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag ako kapatan ka tawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag. Dili ko laglagon kini kun adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo, nga mopadayon ako sa pagsulti. Pananglit katluan lamang ka tawo sila. Ang Ginoo mitubag. Dili ko laglagon kini kun makakaplag ako katluan ka tawo. Miingon si Abraham,
Pasaylua in taon ako Ginoo, nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag kalamang kawhaan kataw. Ang Ginoo mitubag. Dili ko laglagon ang siyudad kun makakaplag akog kawhaan kataw. Si Abraham miingon, ayaw in taon kasuko Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay na pulo nga imong makaplagan, unsa may mahitabo. Ang Ginoo mitubag. Dili ko kini laglagon kun adunay napulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako kinabang, imo ako nga gitubag. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako kinabang, imo ako nga gitubag. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako kinabang, imo ako nga gitubag. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saan. Sa akong pagsambit, gipatalantukan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako kinabang, imo ako nga gitubag. Ang Ginoo hataas, apan bisan pa ni ana nagatan-aw siya sa mapaubsanon. Ug ang mapahitason iyang hiilhan gikan sa layo. Bisan magalakaw ako taliwala sa kagulanan, imo ako nga bantayan. Batok sa kapungod sa akong mga kaaway, imong gibakyaw ang imong kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako kinabang, imo ako nga gitubag.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini, o giwagtang niya ang tanang pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw usab kanimo. Pinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni na kahigayon nagampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, mingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tuduoy kami sa pagampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus mingon kanila, ingnan ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo man kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ug miingon si Jesus sa mga tinun-an, pananglit, usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi, ug miingon kaniya, bay, pabaylua kog 3 ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw, ug wa gyud ko'y kadalit kaniya. Kung pananglit, tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na akog sa muka. Gitrangkahan na ang pultahan, ug ang akong kabataan, ug ako, nang higda na, ug di na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may mong buhaton, sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon, ug mohatag kanimo pan. Apan mubangon na lang siya, ug mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man mauwaw sa pagpunay ug pangayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplag, pagtuktok kamo o ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usab ba kaninyong mga amahan nga mohatag siyang anak og bitin kung siya mangayog isda? O mohatag ba kamo kaniyang tanga kung mangayo siyang itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong mohatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga tuwa sa langit, labaw pang mohatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Maglingkod sa mga kadiyot, may hapon nga itong tanan, or may gabi, may buntag, may udto, may hapon sa tanan nga na tambong ni apel sa tong live streaming mass coming from the National Shrine of St. Joseph Parish, Mandawi City, Cebu, Philippines. Ano yan na kita sa ikanapulog, 7 nga Domingo, sulod sa ordinaryo nga panahon. Din ang atong mga pagbasa, nag-iskot kini sa kaimportante sa pag-ampo, prayer. O ang pag-ampo atong nadungog sa unang pagbasa nga doon nagyoy pagkamakanunayon sama ni Abraham nga mihangyo sa Ginoo nga ayaw laglag ka Ginoo ang Sodoma kung makakaplag kag 50 ka tao, no? Niya o wag siya makaplagan ang Ginoo og 50, pwede ba 40, 30, 20, nagyong pagkamakanunayon, no? Mapausanon sa pag-ampo, paghangyo, pangamuyo sa Ginoo. O sa Ebanghelyo usab ang pag-ampo nga gisambingay sa itong Ginoo sama sa usa ka tawo nga giabtan og higala sa tungang gabi. Nya wag sa ikadalit nga kuan ba ikapakaon ihangyo siya sa silingan. Unya kining sige sa hangyo no do na pagkamakanunayon nang gitawag o kuan ba shameless persistence kana bitang dili na mauwaw sige pangayo ba, no? Kay naginahanglan gyud, naginahanglan nga tabangan. Og ang pag-ampo una sa tanan, prayer is a heart-to-heart talk and listening to God. Ang pag-ampo di ay maoy kinasing-kasing nga pakikukabildo og pagpaminaw sa Ginoo. Dili lang sigig istorya, kundi doon na sa ating panahon sa pagpaminaw sa Ginoo. Importante kani pag-ampo kay bisan sa atong ebanghelyo sa wa pa tuloy ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa pag-ampo sa mahnamo, siya mismo nag-ampo matud ebanghelyo. Usa niya nakahigayon, nag-ampo si Hesus. No, nag-ampo si Hesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, mingon ang usa siya mga tinun-an, Ginoo, tuloy kami sa pag-ampo. Ingon nga gituluan ni Juan yang mga tinun-an. Si Jesus mingon kanila, ingnan ninyo ni ini pag-ampo. No, gituluan ni Jesus yang mga tinun-an sa pag-ampo sa manamo. Nya kani si Jesus sa daghan kay mga importante mga desisyon, iyag yung unhan o pag-ampo, no? Kanang sa wala pa gani niya sa karon sa ebanghelyo wala pa niya tudloy og mahanamo iyang mga tinun-an yang nag-ampo sa mismo og sa dihang gibunyagan siya tapos kabunyagi ang tanan nga mga tao gibunyagan usab si Jesus samtang nag-ampo siya naabli ang langit og mikunsad kaniyang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati unya nabati mo sa katingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako kanimo pag-ayo. Nya sa wala pa niya pilia ang 12 ka apostoles. Matupad din sa Ebanghelyo San Lucas chapter 6 verses 12 to 13. Nya itong panahon na mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila nga nganlan niya apostoles. Sa wala pa siya mulakaw sa tubig. Mato pa sa Ebanghelyo San Mateo chapter 14 verses 23 to 24. Tapos niya palakta ang mga tao, mitunga siya nga nag-inusara sa sagabungtod aron pag-ampo. Og sa pagkagabi na si Jesus nag-inusara dito, niadtong tungura ang sakayan dito na sa laod, gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. No, sa wala pa siya malakaw sa tubig, nag-ampo siya. Nya sa wala pa siya
mo dawat sa kasakit, no? Dito sa tanaman sa Getsemani, nag-ampo sa dito. Yung ganing gitugon ng iyang mga pinili nga mga apostoles, San Pedro, Santiago, ug si Juan, nga magtukaw. Unya si Jesus kuyog sa mga tinun-an, miadto sa kadapit nga nganlag Getsemani, umingon sa kanila, panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako dito ug mag-ampo. Mingon gani si Jesus, amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kopa, matuman ang imong pagbuot. Diha usab sa cross, mingon si Jesus, amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Nag-ampo siya, samtang nabitay siya sa cross, nagungaw sa baba sa kamatayon. Sa wala pa niya banhawa, sa wala pa niya banhawa si Lazaro, nag-ampo si Jesus. Mato pa dinhi og ilang gikuha ang bato. Kunya mihangad si Jesus og miingon, amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako, apan nagsulti ako niini tungod ini mga tawo nga niya dinhi aron sila motuo nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini, misinggit sa kusog, Lazaro, guwa nga ri. Sa wala pa niya banhawa si Lazaro, nag-ampo siya. Sa wala pa niya pakana ang 5,000 ka mga tao, nag-ampo siya. Unya yang gipalingkod sa kasagbutan ng mga tao, ug gikuha niya ang 5 ka pan ug 2 ka isda, ug mihat sa langit, ug nagpasalamat sa Dios. Pikas-pikas niya ang pan, ug gihatag ngadto sa mga tinun-an, ug ang mga tinun-an usab mihatag ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Sa katapusan usab panihapon, nag-ampo usab si Jesus. Samtang nangaon sila, mikuha sa sapan ug nagpasalamat sa Dios. No nagpasalamat, nag-ampo siya sa amahan. Nya dito usab sa bukid sa gitawag og bukid sa Tabor. Dito sa pagkausab sa panagway ni Jesus, the transfiguration. Mingon dinhi, samtang nag-ampo siya, nag-ampo si Jesus, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. No mahulagway na to nga kini ding pag-ampo apil na gid ni og parte sa kinabuhi ni Jesus. Nya gituluan sa ta nga pag-ampo kamo kanunay. Nya sa Ebanghelyo gitudloan kita sa pag-ampo sa manamo, o kaning pag-ampo sa manamo gitawag ni siya the most perfect prayer, the Lord's Prayer, or the prayer of the Our Father. The most perfect prayer, Our Father. But the highest form of prayer, ang kinatasaang klase sa pag-ampo, mao kining pag-ampo sa santos nga misa. Pero ang pag-ampo sa manamo gitawag ni siya hingpit nga pag-ampo, kay naa diha ang upat ka mga elemento sa usa ka hingpit nga pag-ampo. Naa diha ang una, ang adoration, dayon gratification or thanksgiving, dayon contrition, dayon petition. Ang pag-ampo dayon ang hingpit, una sa tanan kinahanglan sa tang mo simba sa Dios. Munamingon si Jesus sa Ebanghelyo, inanyo nini pag-ampo, amahan, simbahon unta ang imong ngalan. No, ang pag-ampo hingpit kon ato sang simbahon pag-una ang Dios. Atong ihalad atong unahuna kasing-kasing atong kinabuhi ngadto kaniya. Itong mga pagsalig. Ikaduha, na hingpit ang pag-ampo, matawag na hingpit, gununay pagdaig, pagpasalamat. Kita, mudaig lang ta sa mga tao nga nagbuhat og maayo. Pero kanin nagbuhat og dautan, di gyud nato daygon. Ang atong pagdaig usab magdepende sa gidaghanon o gidak-on sa mga gibuhat sa tao. Kung doon ay mga tao muhatag na ito kindi, ay skindi, ang atong pagpasalamat o pagdaig, ginagmay sad. Pero tigaan kag yuta, tigaan kag sakyanan, tigaan kag balay, tigaan kag bugas,
bitin dako ang pasalamat. Ingon sad niini sa Ginoo nga ang ato papasalamat sa Ginoo hinurot tibuok tungod kay ang Ginoo naghatag nato sa atong kinabuhi. Gitagaan kita niya kalibutan, gitagaan niya sa tanan, pagkaon, hangin, may panglawas, may panahon, may ani. No, atong pakpakan ang Ginoo kay siya angay naton daygon, ay atong pasalamatan, no? Unya diha sa pag-ampo sa manamo, gitawag sa hingpit kay naasad ang kontrisyon. Pituduan kita si Ginoo pag-ingon nga pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Dayon ikaupat naa diha ang petisyon, pagpangayo nga Ginoo, tigay kami sa among kalanon matag adlaw. Ihatag kanamo karong adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Kini sa pag-ampo sa manamo, gitawag din siya pag-ampo sa tibuok kinabuhi sa tao. This is the prayer of the whole life of man. Kaya naa diha ang atong kagahapon nga mga binuhatan, nga mga dautan, atong gihalad sa Ginoo. Mingon ta Ginoo, pasaylua kami sa among mga sala nga nahimo kagahapon, niaging semana, niaging tuig, niaging buwan, among ihalad kanimo pasaylua kami Ginoo sa among mga sala. Yeah, it is also a prayer of the present need. Mingon ta Ginoo, hatagi kami sa kalanon among gikinahanglan karong adlaw. It is not the prayer of the past sins that we offer to the Lord. It is also the prayer of the present need. And it is also the prayer of the future. Nga mingon ta, ilikay kami Ginoo sa mga dautan. Saylo kami sa masala, ingon saylo kami sa kanamo, mingon ilikay kami sa mga dautan, hinunua, luwasa kami sa mga panulay. Nindot kaning amhanamo, kay this is the prayer of the whole life of man. It is the prayer of the past that we have committed, past sins that we have committed yesterday or last year. Niya atong panginahanglan karong panahona, atong gihalad sa Ginoo, o nga atong umaabot nga panghitabo nga wata kahibaw, our uncertain future nga wata kahibaw, atong gihalad ngadto sa kamot sa Ginoo, kay ang Ginoo gyud makahatag nato kasiguruhan paglaom, kay kita mismo we cannot see, we are not certain what will happen to us in the future. We do not know what our future holds, but we know who holds the future, our future, our God alone. No? Muna, ang nindot kayo sa mga pag-ampo, yang gituluan kita nga matag adlaw mag-ampo kita, kaya pag-ampo, makahatag na to kalig-on. Kay giingon sa palutihon, prayer is the most powerful weapon in this world. Kaya pinaagis pag-ampo, maayo kita sa mga sakit. Pinaagis pag-ampo, malikay kita sa mga katalagman. Malikay kita sa mga bagyo, mga sakit, mga tanang mga kadautan. Pinaagis mga pag-ampo. Prayer works miracle. A man without prayer is like a tree without roots. Manindog kitang tanan. Mag-ampo kita nga Diyos Ginoo. Nagatuo kami sa Diyos, ang Amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesucristo yang bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay gilubong, mikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw gikan sa mga minatay, gisaka sa langit, nagalingkod sa tuo, sa Dios Amahan, makagagahom sa nga tanan, gikan didto, mubalik sa rong paghukom, sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, kakaambita sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw, sa lawas, kinabuhing way katapusan. Amen. Masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios alang kanato, ipadangat nato karon ngadto sa Amahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan, ug maingon kita,
Ahamahan dungga kami. Ahamahan dungga kami. Nga ang tanang pangulo sa simbahan, padayong mangita ug mapanalanginan sa kaalam ug sa pagiya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ahamahan dungga kami. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas pinaagi sa mga tawo nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios, kansang gugma walay sukod. Magampo kita sa Ginoo. Ahamahan dungga kami. Nga sa halawom masabtan sa katawhan ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon tinguhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsaulog ug pagpanalipod sa kinabuhi sa tao sukad sa pagsamkon hangtod sa natural nga kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ahamahan dungga kami. Nga sila nga magmasakiton ug manag-antos ug sila nga walay pinuy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ahamahan dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ahamahan dungga kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nanag-una kanato makadangat na sa langit nung puloy-anan nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ahamahan dungga kami. O Diyos sa mga mahandungga kini mga pag-ampo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay suon magampo kamo harong ako yung sakripisyo. Dawaton ta sa Diyos amahan magkagagahom sa nga tanan. Dawatan ang taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga mong gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nga nasa mga kalipay nga tunhay kini among ipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo kay siya tungod kanaluoy sa kasaypanan sa katawhan nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga berhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya. Gikan sa kamatayon nga dayon ug siyang pagkabanhaw. Mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa
uban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigulang nagahani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa nagkasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gugulingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapsalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga matubang mo alagad kanimo, himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among nga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, sa mga apostoles na mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikawng himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo. Magagagahom nga amahan niya sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mga
maayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon naron dinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag milayo sa tanang kasamo. Santa nagapaabot kami nga malaumon na pagbalik ni Kristo among manunubos. Ay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko ka ninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko ka ninyo. Ayaw tanawa nga mo mga salagon nila ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa ka ninyo. Maanaw sab kanimo. Karon tipakita ang timaan sa atong pagkamanagsuon ang panagdait na aking tanan. Peace. Cordero sa Diyos, na nagawag kang sa sala sa kalibutan, ngaloy ikami. Ngaloy ikami, Cordero sa Diyos, na nagawag kang sa sala sa kalibutan, ngaloy ikami, at agi kami sa Ngaigsuon mao kini si Jesus ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, kininggasa siyang gugma, magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan, kini among ipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Manalangin kaninyang Diyos nga mga gagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa at tundano ng kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.